likayan ang sobra ra kaayo nga pagdahom. Aduna ba kay gidahom sa imong kinabuhi? Hinuon, normal ra gyud sa tao nga magdahom. Pero kung sobra na gani ang imong pagdahom, kana makahatag kanimo og kasakit. Pananglitan, gidahom ba nimo nga madato? O kung ikaw naging mga content sa imong vlog, labi na nga ikaw bag-o pa nagsugod ni ana, basig dahomon dayon nimo nga mudagan dayon ang imong viewers. Unya makakwarta dayon ni ana. O di ka kung ikaw dalaga o ulitaw, aduna ka bay na ibkan, unya nangita ka og paagi aron hatagan kaniya og espesyal nga atensyon? Apan kumusta kung dili ka na mahitabo? Basig masakitan ra ka. Huna-hunaa o pamalandunga ang Proverbio Kapitulo 13, versikulo 12, nag-ingon, ang gidahom nga malangan, makapasakit sa kasing-kasing. Apan ang tinguha nga matuman, maoy kahoy sa kinabuhi. Busa ang logic ni ini mao. Sakit man gani kung ang imong gidahom nalangan. Apan kumusta kung kini dili matuman? Busa kung ikaw adunay gidahom, ayaw lang sobra kaayo sa pagdahom nini. Tungod kay kini makadaot kanimo ug basin hinuon mapresyur ka sa imong kaugalingon. Unya madepres ka, kini dili kayud maayo.